Uy, cool! Uy boy, nasuray man lagi. Ay, ati sa mana kay lakaw? Wala oy, sa manan tay tirada ron. Speaking of tirada, tiwaso na to atong treasure hunting, oy. Treasure hunting? Kapoy naman kuan na oy. Palpak biat atong una. Ihungitan pa kun taing buanga ka. Ay dili manggod, kani nga mapa, bag-o kayo ni. Sureball na kay nga mapa, tanawa pagod. Ikuno, tanaw na to. No! Mao ni atong kaluton boy. Umauna na, sureball na kayo na, eh. Mao ni atong bugwalon. Isura pud ano oy, ipit man kay ni. O di ay, nadaot na kay ka ug lalom pag imong mata. Isigi di kay tan-aw ani perting bundua. Unsay bundua ba? Lintik na bata ni na unsa man in taong ka, imo man ang gibalik. Nasa luyo ang mapa, oh! Ang mauni, magmutuon ako ani ki pentilpin na. Sa una, gulpin pa. Unsa pa? Ingon bitaw ko sa imo, ha? Pero time pa boy. Inaanglan kita aning detektor para sureball. Speaking of detector, unsa ka og atong tawagan si Buswak, basig na sa idea. Oo, tama. Pero speaking of buswak, wala lagi siya tawag sa tuwa. Nga ay patira. Awa na, mingaw na, pero ako san tawagan, ha? Hello, boss. Naa kay idea sa pagdetek og bulawan? Ha? Naa kay detektor? Sige, boss. Arian mi karon dayon sa balay ni Kulitos. Kay kuyog ta mag-treasure hunting ta. Kay naa ako'y mapa diri, ah. Sige, bye-bye. Nya unsa man boy? Deal o daw ni? Goods kaayo. Colgate nga close up. Magpaabot ata diri kay si boss undawin na. Oy mga boy! Darang inyong gikinahanglan nga detektor. Uy, kani! Naana si boss! Unya, tara! Tara. Pero time pa. Asa man atong direksyon ani ron? Kulitos ang mapa. Tanawon sa nako boy. Wait sa boss. Ang nagkaputang diri sa mapa, buntod. So adto tas babaw boss. Sige, kamoy una. Kay mosunod ko. One hour later. Oops! Huwag na natas location boy. Tanawa ang mapa. Boss, i-detect daw, boss. Grabe ko tasa. Wait sa, maginhawas ako. Ako sa editik ha. Oops! Oops! Ay, di arag yun. Tanawa. Tanawa ninyo. Tanawa rin. Ha? Naadiri adapita. Ayun. Unya, sureball na ba ni kay atong bugwalon? Sureball na kayo ni boy. Tanawa. Naka-reading na. Sige, tawa mo di ka kung bugwalon. Sige bugwala. Pero sabot tadaan. Magtunga ta. Mao gyud, magtunga ta kay kapoy biya kayo gahago diri ah. Aon sa pa. Sige, bugwala ta. Kalkalan niyo. Gol, ako sa'yo unang mukalkal ha. Ang unang makalkal na ko ani, ako ha. Uy! Di anak ko'y nakita. Whoops! Uy, laugawa. Abi na kong treasure. Sinilas manigbata, ikaw giro. Utro. Kapoy naman. Ikaw na po Kulitos. Ikaw na po kalkal. Ako ba? Wala pa may sulod. Ako sa ni palamlan. Sige, kalkala. Sige, ako na po ikalkal. Uy! Unsa man ni? Ablihe ko no, ablihe. Uy, unsa man ni? Abi na kog mapa, nagbikini man ni. Uy, biko no. Lah, yati bundua, uy. Lah, kalamiya. Murag panahon ta di ba? Padayon ta, ako na po'y bugwan.
Maitag makakuha, tani rong bulawan, uy. Murag binuang naman kaya niya itong nakalkalan itong adlawa, da. Murag tama-tama na gini. Boy, ikaw kalkal, boy. Sige, kalkal na po ko. Basig kita na po ko anig. Mas bundo pa ato. Lah, di anapun. Lah, tanawa ko na boy. Lah, murag mapa bay. Di ko no. Yati, ala, murag mapa, boy. Murag mapa. Bili daw bus. Tanawa. Tugay, maabli, uy. Uy, sama ni. Abinuang naman kayo ning mapahaboy. Oh, tanawa, sama ni. Dakuar, bagputo sa buang, uy. Kaba daw bus. Ato ni Okabon, be. Anay. Sama ni. Gawa bundo aman. Di na gid ni maayo ning mapahab. Murag piki gid ang imuhang mapamapa diha, boy ba? Baliha ko no bus. Kay maramag na isulat sa luyo bus. Tanawa. Uy! Tabasaha. New map. Ti, subot pasabot. Ti, treasure. Mauna guro ni. Ato daw na ipatanaw ang kulitos bus. May pa. Kol, tanawa ni Kol, oh. Ikaw no? Mao dyan eh. Saman, ato ni tiwasan ron? Tay, ugma lang na ko na kulitos uy. Perti nang gutom uy. Wapa ko'y pamahaw bay. Bitaw, Kol, para natay part 3 ugma.